Subay ning pagsaulog nato karon sa National Heroes Day atong ilailahon og sayran ang sakripisyo nga gihimo sa pipila sa atong mga modern day heroes. Lakip sa mga angayang pasidunggan, ang mga disaster personnel nga taliwa sa karisgo sa ilahang trabaho, andam silang mutabang alang sa kaluwasan sa kinabag-an. Ani ang RTV Presents. Kahinumduman, Setyembre 25, 2022, nakabsan sa kinabuhi ang 5 ka mga PDRRMO personnel sa San Miguel, Bulacan, human matagaki sa nahugnong bungbong ang gisakyan nilang bangka. Kini atol sa pagpahigayon nila og rescue operation dihang miigo ang bagyong karding sa nasod. Mapabagyo man, disgrasya o bisan pag-transport sa mga COVID-19 positive patients, sila ang kanunayng anaa sa frontline. Ug tungod sa nagkalain-lain na nilang kasinatian, naanad na si Charles Vincent Comendador, sakop sa Lapu-Lapu City DRRMO, nga hinay-hinay ng mahanaw ang iyang kakulba. O ginay kabalaka, iya na lang gihangad ngadto sa langit o gisalig sa kahitas-an. Trust lang jud ka sa imuhang kuan ma'am, sa imong equipment, sa maintenance namo sa imong equipment. So wala na nasa among hunahuna nga makulbaan pa mi nga ma-failure amo ang mga equipment. Risgo man ang ilang trabaho, apan mas mupatigbabaw ang panginahanglan nga tumanon ang ilang misyon nga mao ang pagsalbar og kinabuhi. Taliwa sa karisgo sa ilang trabaho, apan nagpabilin silang mga job order personnel ug i-renew ang ilang kontrata matag 6 ka buwan. Matud ni Najel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, hinay-hinay na nilang gilihok aron mamahimong usa ka departamento ang Lapu-Lapu City Rescue ug kun mahitabo kini, mamahimong mga regular employees ang ilang personnel. Apan kay 98% kanila mga college level lang ang nahuman, posibleng mataktak sa trabaho ang kadaghanan kanila kun hingpit ng mahimong usa ka department ang Lapu-Lapu City Rescue. Sa 120 nila ka mga personnel, 110 ang mga JO, upat ang mga regular employees, samtang 6 ang casual employees. We're requiring everybody to take civil service exam. So if we will become a department, they will be given priority, of course. So that's the reason why atong langay-langay. Kay kung atong ma-department ni sila, they cannot qualify to be a regular employee. Gidasig hinuon sila sa pagkuha og mga short courses ug ubay-ubay na usab kanila ang mitake sa civil service exam karong buwana. Uban ni Marlon Melgazo ug Godfrey Rilien, ako si Luan Merondina, GMA Regional TV Live.